out na mi sa among trabaho pero kanang grabe sa Koreano kay ang mga tao diri kay tagsa og sakyanan, halos tagsa og sakyanan. Kung wala may sakyanan galing napoy service sa mga company o kanang nga van. Service na mo to sa mga baji nga kanang mga baji bitaw nga way service. Mao to na service company niya. Oh, grabe. Service ang mga uban tao na. Bisag ako ganin diri ordinaryong tao mag-service maggani ko kay mao man dyan ang way of living diri kay ang oras mo diri kay grabe ka importante nya mao lagi itong ang bisan ari mag-service kay dili mga tao bingon og disa ka kwarta kay palit dili kay labtan diri man bahala disa ka kwarta oy di para sa ato ba sa Pilipinas to makakotse gani ka hay disa kwarta ana disa po kagipalit diri wa joy pakialam nimon mga tao diri disa ana ka kwarta basta dili nimo sila kawate bahala ka diha man jud ay nakalami diri sa Korea kay pantay-pantay ang tan-aw sa mga tao jud diri walay dato unto mo sa diri walay dato pobre na mga dato daghan pero dili sila magpakadato murag normal na jud sila mga tao diri. Ako muling by the service normal lang diri ang kuan sa sakinan sakinan po diri perter pumbaratuha ona that's life of Korea manang nindot jud diri basta makaingon jud ko maka-adjust jud ka sa Korea nindot jud diri ay na basta makaingon jud ko kanang lahi ra jud ang dagan sa kanang panggobyerno man na or kanang sistema jud diri lahi ra jud kaadyo. Diri sa Pinas o ordinaryong trabahante makakutsi-kutsi ba ka? Di ba dili man makakutsi kay mga grabe naman ang cost of living da sa ato. Dili sa Korea magkutsi-kutsi ka. Walay magpakialam nimo diha. Mao po na ang kanang lisudod kay makaapas ang Pilipinas sa Korea o kanang living oy. In terms of kanang patas, kana bitaw kanang mingon taog kanang wait lang. Kana ba mingon tag pobre dato diha sa Pilipinas ang madato mosamot ka dato na ang mga pobre mosamot jud ka pobre. That's tinuod na storya. Ang amo na mapapag-uli dili ang company nila diri murag ang company nila diri ang patanaw. Among company wala na sira-sira. Wala dili na siya siradaan. Abre na siya. Wala may musod ang nagbantay CCTV ra kung hilam ka si gate mo alam na yun na maudong dito ng pulis mana dir normal kayo it's a normal day kung gusto jud ka na bitaw mga makahibaw kag mga living diri sa South Korea labos sa mo to apply ka follow diri sa akong page kay kanang mao man niya kanang makakuha jud kag mga idea diri daghan kag makatunan ba diri sa among panginabuhi diri unsa pud ang mga kahalahian sa Pilipinas ug sa Korea. So sure jud ko maka-idea pud ka. As in daghan kay salamat yung tanan guys. Bye bye.